Alright, good day, mga adlaw na tanan, mga ka-super fan na diya, para sa eskondedo na hinahambutan sa manhoyod, sa may kurbada, padulong sa imang pangon, padulong sa bindoy, o ganing mao nga beach, mao nga resort, tulog bongon kayo na siya, kung kinsa tanay sakit sa tuhod, rayomahon, arthritis, unsala pa tong mga sakit sa mga bokog-bokog, mag-andam na mudaan sa inyo hang mga maintenance, kay para nagtugbang dili sa tanto sakit sa inyong gabation sa inyong mga sakit. So, mali pa dayon super pump sa pagtugbong namo. Kaban ako si Mactos, kasi Reniel, kakong kameraman, og si Papa, og si Dodong, nas obos. Napon sila mga sulat-sulat diha, ng mga sete-sete, dumagito sete, Scarlet Seti, Bayawan Seti, Kanlaon si, ako lang sete, basta mo to siya. No, dahil na tayo na super pump, mga pwede po mag-picture-picture, na murag kuan photobot nga pwede mo magpicturean na dag taman-taman na ginhawa og di sa babaw na mga kuan lugar sa mga mag-oyab nga gusto mo pahulay kung kapoyon sa pagligo-ligo sa busog si Torque nagtanga siya og sa isod sa huna-huna basta wa ako kabalo take nating bat pictures live nating bat ambot ang salanto. Sa pagtugbong naman sa barbahan, balag naman yung sa katawo, duha ay sila kakalaw ng usa, o layo-layo pa dyan ang maong cottage nga among abangan diya so obos o nya ang dagat to na po dito puti kay ang balas kay puro bato waday balasari muna konti so pero pa mo hinahinik patugbang kay balyong kalayo-layo dyan yung ilahang tulog bongon ego pangang kapoyon kung ikaw ay kaon ego kang gutomon so paday mas paglakaw kay daghan kunog ang na mga bato watch your head para di mabagok alright kay wala ba kay gampay nimo chares you can dako so muna sa super pam na paghimo diha nga guardhouse mga tawo nga nagtrabaho para safety ang maligo kinahanglan jud nila og lifeguard. So muna to super pam si Turkey si Papa Dodong to dito nabot na puta mong cottage nga magabangan og mo ni ang kanindot sa lugar sa Paraiso Escondido and panla 100 steps nya gi ihapon ni Torque 170 kapen ko ng step. So muna ni ang lugar super pamanindot kay sa obos nagyagon ni mo kita dito taas og ang taas makita po ng obos og nagtapok na gimay dire naghulat sa grupo kay ang grupo langay kayo kay namalit pag makaon na mo kay medyo gutom na og napumay kauban sa Pekas Cottage og mo ni siya ang kabuoan humanagor to mga legoan ni super pam wala ko gi-vlog kay kuan nakaayo ka ng murag basic kayo ang cellphone ba kay naligo pod ko nya kuan nindot na po kay pamate so nak mo bye.